Mahimbutag sa tanan dari sa mga katawhan sa Kambayog ug mahimbutag insisidak, mahimbutag CCLTS ug mahimbutag sa among minahal nga Pastor Clyde Putot na nanguna ngini nga distrito. O sa atong ikaduhang yugto sa atong programa sa pamalandong sa Kabuntagon, Cebu, karon magasugod kita sa atong ikaduhang programa pamalandong sa pulong sa Ginoo. Ang topic na atong pagatun-an mga higala, mga pinalangga ay mahitungod sa salin nga iglesia sa Dios. Atong tun-an unsa man ning salin o sa English the remnant church. Muhisgot ganita remnant ang buot pasabot ana kanang mga faithful o kanang gitawag nga mga nahabilin nga matinud-anon. Muhisgot ganita o remnant mao na siyang nagpabilin nga putli, nagpabilin nga ligon, nagpabilin nga matinumanon sa Ginoo. Muna gitawag nga remnant. Buot pasabot na ay gitawag nga kadaghanan sa iglesia kaso nga ang napili lang pareha ba sa isda, para ba sa usa ka barko na nangisda sa dagat, gitambog ang pukot tapos daghan ang nakuha sa pukot. Dili tanang nakuha sa pukot madala to tanan kundi oo kanang brother Rupeta na naa may mga bad fish didto, naa may mga butete didto. So pag-abot sa daplin, dili to tanang nakuha sa pukot. Pag-abot sa daplin pilian pa to. So ang mahabilin didto na pinilian na, ang reject na to na dili pwede ilabay to. Wala na to, dili na to i-appeal. So ang mahabilin ato na good fish, mo to ang gitawag nga remnant. So kining ato pagatun-an karon, daghay may sambingay ang Ginoo nga gibuhat aning the remnant church. So kining remnant church mao na gyud ni ang pinili na gyud. Ang pinili pilian pa man. So atong pagatun-an ang kining suhito og sa ako ihatag sa akong kauban ang dugang pang pagpasabot ani nga remnant church kay Evangelist Jory Ropeta. Salamat Evangelist Nunez. Karon ba kanang ang kuan magud ang kaning ubang mga pundok bitaw muangkon gusla nga sila moy remnant. Karon kanang duna bitaw ko ina ka istorya ningon sila nga sila da kuno ang remnant. Ningko unsa may kuan nimo, unsa may kanang qualification nimo nga niingon sila remnant? Ninsya nga kuan da kuno nigawas da kuno sila sa Babylonia. Nya ningon ba sila nga sila may remnant tungod kay diha kuno ang espiritu sa Ginoo sila ha. Napoy ubang pundok niingon nga kami may remnant kay mo bitaw nigawas mi sa inyo nga pundok kay nga remnant nya ako namin nakoy nakadiskusyon brother Evangelist Jory Nunez. Ningon siya nga nakibalo ba ka brad nga kami remnant? Ningko unsa di pud pasabot mo ng remnant brad? Isa ningko panalitan magkaon ka unya ang gitawag sa Bisaya ang remnant mga higala mao na ang salin. Sa diha nga nagkaon ka asa man ang gitawag og remnant ana? Ang nahibilin or ang mumho nga natagak? Mo to akong gingon sa iya ha. Piting sukuan niya na siya nga nganong ipakasama man nimo sa nagkaon ka ko kung magisgot mo tag remnant kod mga higala kana bitang nagpabilin bisan pa man sa mga pagsulay ang kanang nanggawas sa mga sa mao nga nga kuan pundok nga giingon nga moy remnant sa Ginoo dili na sa gitawag og remnant magitawag sila mga usik na sila unya ang nakapaitan ni sa mga higala ano kana sila mo puno lagi sa pagpanaway unya sige pandaot sa mo ito ni mga higala ni Kabuntagon kinahanglan ginato maatong mahibawaan kung unsa gining gitawag og remnant kinsa man ni sila ug unsa usab ang ilang role diri sa kalibutan kinsa man ni sila nya gipili nila sa Ginoo ug ingon man ang espiritu sa Ginoo anaa ba kanila. So mo ni may galano ning Kabuntagon
atong tunan ang may tungod ini mao ni nga ako sang ibalik ni Evangelist Jory Nunez ang dugang pagkasayuran ni ini. Okay, daghang salamat Evangelist Joe Repeta. So muna ang pinaka sentro sa atong pagatun-an karon mga higala at mga pinalangga. Kay balo ba muna ang kining gitawag nga salin nga iglesia sa Dios mao ni siya ang mutapos sa buluhaton sa Ginoo sa tibuok kalibutan. Unsa man ang ilahanan nga kining salin mao ni siya ang muminsahe sa tibuok kalibutan ug unya mahumana or matapos na ang mensahe o matapos ng programa sa kaluwasan. No, ang Biblia tin-aw nga nagahisgot nga kining remnant church mao gyud ni siya ang mutapos sa buluhaton sa Ginoo diri sa kalibutan. Na ang remnant church mga higala, ang salin nga iglesia na mao na siya ang putli nga iglesia atong gitun-an gahapon nga kining iglesia nga gihulagway sa pinadayag 14 mao ni siya ang iglesia nga remnant na moabot ang panahon na kini siyang gitukod sa Ginoo na remnant mao gyud ni ang mutapos sa maayong balita nga gihisgutan dire sa Mateo 24:14. Akong ipabasa sa akong kauban dire Evangelist Joe Repeta ang Mateo 24:14. Salamat Evangelist Nunez. Ang Mateo kapitulo 24, 14 may gala giingon dire, o kining maayong balita may tungod sa gingharian igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan ingon nga pagpamatuod ngadto sa tanang kanasuran ug unya moabot na ang katapusan. So mao ni giingon dire mga higala. So ang maayong balita igawali nadto sa tibuok kalibutan sa pagpamatuod sa tanang kanasuran. So kining maayong balita o ebanghelyo sa maayong balita, ang remnant ra gyud ang makahimo ani nga makasangyaw sa tibuok kalibutan nga ilang pamatud-an sa tanang kanasuran ug moabot na ang gitawag nga katapusan. Unsa man ning katapusan? Mao ni siyang katapusan nga mensahe. Pag mahumana ang buluhaton sa Ginoo, na mahumana malukop na ang tibuok kalibutan, tanan nga mga kanasuran, unya moabot na ang katapusan. Hunay giingon mga higala. So importante kaayo na masayra nato, mahibaluan nato kinsa maning salin nga iglesia sa Dios. Kay kung malukop na ang tibuok kalibutan o ang tanan nga kanasuran sa mensahe sa ebanghelyo sa kaluwasan, mao gyud ni ang gikahadlukan sa kaaway na atong mabasa diha sa pinadayag 12:12. Pero sa dili pa nato pagabasahon ang pinadayag 12:12, ato unay kuhaon kining gihisgutan dire sa Mateo 24:14 kining igasangyaw na maayong balita may tungod sa ginharian. Kining maayong balita mga higala, daghan may nagsangyaw og maayong balita kay bisan kinsa nga nag-angkon nga sila tinuod nga iglesia, ang tawag man gihapon nila sa ilang mga gipangsangyaw maayong balita. So atong basahon sa balang kasulatan, unsa maning maayong balita? Kay nabasa man nato ang maayong balita sa ginharian, may tungod sa ginharian. So atong basahon ang gisulti sa pinadayag 14 bersikulo 6 para atog yung mahibaluan kung kinsa ni. Kay matud nga daghan nga karon nag-ingon na sila nagsangyaw og maayong balita. So atong basahon sa pinadayag 14 bersikulo 6 kining may tungod sa maayong balita. Akong ihatag sa akong kauban dire Evangelist Jory Repeta ang pagbasa. Salamat Evangelist Nunez. So atong ang kanimagong Mateo 24:14 mahigala mauna kulang Brother Nunez nga mobalik ang Ginoo. Ato makita mahigala nga sa sign of the times nga ang mga pangpanghitabo di sa kalibutan
diri sa yuta sa langit ug ingon kinaiya sa mataw nang hitabo na dayon kung ikapadayag na gyud or mensahe na ang kaning gitawag og walay katapusang maayong balita ngadto sa tibuok nga pinulungan sa tibuok nasod mobile tag ng Ginoo. Gani ang pinadayag 14 size nagaingon diri giunsa pagsaysay ang maayong balita sa gingharian sa libros pinadayag. Gingon diri matud pa ni Apostol Juan ni Juan the Revelator og nakita ko ang laing manulunda nga naglupad sa taliwala sa kalangitan ug kini siya may gidalang mulay katapusang maayong balita aron unsa kini imantala ngadto sa tanang nga nagpuyo sa yuta kinsa maning nagpuyo sa yuta kitang mga tao sa tanang kanasuran o kabanayan o pinulungan o katawhan. Mauni ang giingon rin sa pinadayag kapitulo 14 versikulo 6 mao kini ang mensahe sa tulo ka mga manulunda. Okay. Salamat, Brother Jory Ropeta. Ang pinadayag 14 versikulo 6 mga igala tin-aw nga nag-ingon nga kini di aing mensahe sa maayong balita o gitawag nga walay katapusang maayong balita gihatag ni siya sa gitawag nga salin nga iglesia. Gihatag ni siya sa Remnant Church. Kini nga mensahe na walay katapusan sa maayong balita mauni ang igawali sa tanang kanasuran. Subot pasabot wala gyoy makatupong ani nga iglesia. Ngano man ang mga iglesia nga dili salin, dili gyud na sila makalukop sa tibuok kalibutan. Ang salin ra gyud nga iglesia sa Dios, mauna siya ang gitagaan sa walay katapusang mayong balita. Ngay mantala sa mga pumupuyo sa yuta sa tanang kanasuran o kabanayan o pinulungan o katawhan. So mao ni siya kining salin nga iglesia, mao ni siya ang mutapo sa buluhaton. Aw kini pud siya mga higala sumala sa pinadayag 12:12 kung mawali na ang walay katapusang may balita maupod ni ang gikalagutan pag-ayo sa yawa. Grabe gyud ang iyang kasuko. So akong ihatag ang pagbasa dire sa akong kauban Evangelist Jory Ropeta. Sa dili pa ko mubasa Evangelist Nunez na ako'y pangutanan nimo kay nagiskot man tag salin nga iglesia. Ato lang i-review katong bitong topic ato niaging mga semana. Unsa ganito ang duha ka mga ilhanan sa tinuod nga iglesia? Kay ang tinuod nga iglesia mahigala mauram gud siya ang salin nga iglesia. Pwede ba nimo ma-recall Brother Evangelist Nunez katong duha ka mga ilhanan? Kay hinunom pa kato? Ato lang ipakuan kay unsay connection niya sa tinuod nga iglesia ug sa salin nga iglesia. Katong duha ka mga ilhanan nga unsa may ilhanan sa salin nga iglesia ug sa tinuod nga iglesia. Sa dili pa ko mubasa sa pinadayag 12:2 palihog sa kog tubag Brother Evangelist Nunez. So tin-aw kayo ang gingon sa Biblia sumala sa mabasa na ang duha ka pinasahi nga kinaiya aning salin nga iglesia mauni sila ang nanagbantay sa sugo sa Dios o nanaghupot sa panghimatod mahitungod kang Jesus. So atong mabasa diha sa pinadayag 19:10 na nakakita si Juan Liberador og anghel og unya iyang mihapa siya sa tiilan og unya mingon ang anghel ayaw buhata kana kay ako pariharatas na sulugon sa Ginoo. Simbaha ang Dios ang Dios na naglalang sa langit ug sa yuta kay unsa man kay ang panghimatuod ni Jesus mao ang espiritu sa propesiya. So kini diayng Remnant Church na muhuman sa buluhaton sa Ginoo sa tibuok kalibutan sa tanang kanasuran maon ang iyang pinasahi nga kinaiya mao ni siyang na nagbantay sa sugo sa Dios og nagahupot sa mga panghimatuod may tungod kang Jesus na mao siya ang espiritu sa propesiya. So mao gyud na ang ilhanan sa Remnant Church, no? Kay ngano man kay kining
na nagbantay sa sugo, importante yun ni. Kay dili man ka mahimong matinumanon kung wala nang sugo. Dili man ka mahimong mapainobsanon kung wala dili ka suguon. So, kining duha mao gyud ni ang ilhanan sa Remnant Church na naagyoy espiritu sa propesiya. But pasabot ang Remnant Church nahibalo siya sa mga panghitabo sa umalabot. So, but pasabot ang iglesia nga dili remnant, wag yun na kahibalo kung usay may tabo sa umulabot. O usa pa, ang mini nga iglesia, wala gyud na siya magbantay sa sugo sa Dios. Libang pa ana mga higala, ang mini nga iglesia dili gyud na makaadto sa tibuok kalibutan sa pagmantala sa maayong balita. Oo. So ang Remnant Church lang mga higala, mao ra gyud na siyang makalukop sa tibuok kalibutan sa pagmantala sa maayong balita. So akong ibalik sa akong kauban ang pagbasa sa Pinadayag 12:12. So mo to mahigala no, akong tong giapil og pangutana ba kay kitang tanan mahigala ang Ginoo na higugma kanato. Gusto usab sa Ginoo nga makatultul ta sa tinuod nga iglesia aron ang atong mga pagsimba kani siya dili sa mahimong kawang. So salamat kayo Evangelist Nunez. Karon may gala arita sa libro sa Pinadayag kapitulo 12 bersikulo 12. Unsay giingon ni kani kinsa ang nasuko sa diha ang maayong balita gisabwag og ngano. Sa diha diay nga dunay magbinsahi sa maayong balita naay nasuko nini. Unya ngano man giingon ray may gala sa Pinadayag 12:12 busa paglipay kamo kalangitan. Nganong malipay man ang kalangitan tungod kay naglipay ang kalangitan kay gitambog naman ang kuan ang nakasala dito. Ato bihibawan may gala nga dito una ang unang gubat sa langit. O giingon sab diri og kamong tanan nga nagpuyo diha apan alaot ang yuta ug ang dagat kay mikunsad kaninyo ang yawa ug nasuko siya pag-ayo kay nasayod man siya nga mubo na lang ang iyang panahon. So palihok paki-explain ani Brother Evangelist Nunez. So nganong dako ang kasuko sa yawa, ngano man mubo naman lang ang iyang panahon, ngano man masangyaw man sa Remnant Church o sa salin nga iglesia nadto sa tibuok kalibutan ang mahitungod sa mayong balita, sa walay katapusang mayong balita. Kay ngano man kung mas malukop na sa Remnant Church ang pagmantala sa mayong balita sa tanang kanasuran, o ingon diri na unya moabot na ang katapusan. So mao na ang gikahadlukan sa kaaway sa dragon. Mao grabe gyud ang iyang kasuko. Muna giingon na alaot kamong mga tagayuta o dagat kay ngano man nahulog man ang kaaway na punos kasuko. Ngano man kay suko siya dito sa babae. So atong tan-awon sa Pinadayag 12:17 kay gibasa man niya ang Pinadayag 12:12 atong ipabasa ang bersikulo 17. Kini mahigala, kini bitang pulo nga babae diri nagkuan siya, nagrefer ni siya sa iglesia. Kung atong mahinumduman ang atong una or mga previous nga topic na to may tungod sa iglesia. So ang libro sa Pinadayag, ang word nga babae symbolizes sa usa ka iglesia. Ang Pinadayag kapitulo 12 bersikulo 17 nagingon, unya ang dragon na suko batok sa babae. So kini nga dragon mahigala nagkuan siya represents ni sa yawa o ni Satanas. Nasuko siya sa babae ang iglesia. Og miadto siya sa pagpakigubak batok sa tanan nga uban pang mga kaliwat sa babae, sa mga nagbantay sa mga sugo sa Dios og naghupot sa pagmahituod may tungod kang Hesus. Ug ang dragon mibarog diha sa baybayon sa dagat. So ang libro man sa Pinadayag mga higala, mga igsunan, full siya of symbolic ni siya. So atong naibawan nga ang babae mao iglesia, ang dragon mao ang yawa, unya kining baybayon nga dagat. Ako kining mudugang akong kauban ni may gala niya. Ako sa ipa-explain niya unsa ning gitawag og baybayon sa dagat. So bako ibalik nimo Evangelist Nunez. Okay. Salamat sa pagbasa Evangelist Joel Ropeta.
So klaro diri sa Pinadayag 12 bersikulo 17. Na kini di aing dragon o gitawag nga yawa mga higala. Dako ang iyang kasuko sa babae. Suko siya sa babae. Pero wala man siya mahimo sa babae. Kay kini nga babae mga higala sumala pa sa Pinadayag 12, nagbiste ni siya sa adlaw. Ang iyang biste kahayag. Asa man gikan nakahayag? Gikan sa adlaw. So kini nga babae, nagdala ni siya sa himaya sa Ginoo. Nagdala ni siya sa spiritual light. Ang iyang sinina, mao ang adlaw. But pasabot, dili ka atraka, dili ka buntog ang dragon nini. Kaya ang iya ang pagkasuko na lang. Wa naman siya mahimo sa babae kay ang babae nagbiste naman og adlaw. Naa naman ang tibok kamatuoran, ang walay katapusang may balita. So kay kinsa man siya makipaggubat, dili na niya kayang gubaton ang babae. Ngano man, nagbiste naman sa kamatuoran og sa himaya sa Ginoo. Kay kinsa man siya makigubat. Dito sa mga uban pang salin. Ingon pa sa English, the dragon wrote the woman and nakipaglaban siya sa offspring of her seed, the remnant of her seed. Na may remnant of her seed. Lahi ng iglesia, kanang babae nga giskutan diha na nagsulot og kanang gitawag nga kahayag sa adlaw, dili wala na siya mahimo ana. Mao na didto na pud siya sa remnant of her seed na may mga nasalin na iglesia. Nung makipaggera siya, kay kadtong salin nga iglesia, maupod to ang nagbantay sa mga sugo sa Dios o sa panghimatuod may tungod kang Hesus. Kining pangutana na unsa maning nagbarog o ang dragon nagbarog diha sa baybayon sa dagat. Kung atong basahon ang Pinadayag 13, ang hayop diha mga higala, naa siya didto miahon siya gikan sa iyuta. Ang but pasabot ani mga higala, nagpasabot ni siya sa ulahing mga adlaw. Kaya ang dagat nagrepresent man na siya sa katawhan. Ang baybayon sa dagat nagrepresent na siya sa gitawag nga present time. Kini di aing Pinadayag 12:17, naghulagway kini sa ulahing mga adlaw na dako gyud ang iyang kasuko sa babae na nagkahulugan og church na mao ni siya ang remnant church nga unsa man na nagbantay sa mga sugo sa Dios o sa panghimatuod mahitungod kang Hesus. Karon naa may kaliwat ang babae na gitawag gihapon remnant. So didto siya makipaggubat sa remnant of her seed. Ngano man, suko man gyud siya sa iglesia na nagbantay sa sugo sa Dios o sa panghimatuod mahitungod kang Hesus. So kung dili ganita mo bantay sa sugo sa Dios, o dili ganita mo kupot sa panghimatuod kang Hesus, ang kaaway malipay sa ato. So mga iglesia na karon na dili na mo bantay sa sugo sa Dios o wala po espiritu sa propesiya, kana ang kaaway lipay gyud kayo. Pero kana ganing iglesia na remnant, nagbantay gyud na siya sa sugo o naghupot sa panghimatuod kang Hesus. So atong pamatud-an diri mga higala na kining babae na gisgutan diri nagpamatuod gyud ni sa gitawag nga iglesia. Ang Biblia naghisgot og naghulagway sa babae na asawahon na mauna siya ang kahulugan ana mao ang iglesia. So akong ihatag sa kang Evangelist Jorio Peta ang ubang pampagbasa diri sa mga nakasulat sa Biblia mahitungod sa simbolohan sa babae. Sa dili pa no, angay na to hibaw ano sab nga sa langit pildiro na daan sa Satanas ato. Diba, Brother Evangelist Nunez? Ilabi na yun mahigala sa diha nga si Kristo namatay dito sa cross. Dito na, mauna gito'y katapusan ni Satanas. Wala na gisay kapasayloan, wala na gisay laing pang paglaw. Mga bitaw nga, nangamong lang niya. Murag word bitaw nga pangamong Evangelist Nunez. Tungod kay wala naman say kaluwasan, ang iya ni gusto lang gid siya nga daghang mauban niya. Mawita ni may gala, mapasalamat ta nga nining kabuntagon o pinagi usab sa mga pagtuon nga
pwede rin na to, masuklan na to ang yawa. Tungod, kay nga naman, kay matod pa sa itong pagtuon nga, ang Ginoo doon na sa igihatag nga salin nga iglesia. Unya, makaila usab ta mga igala kung unsa gyud ang tinuod nga salin nga iglesia. Mo to ang gibat pa sa itong kauban. Karon sa Biblia, nagiskot kini siya, sa propesiya sa Biblia, ang babae gisimboluhan ni siya. Matod pa diri sa Jeremias, Kapitulo 6, versikulo 2, nagingon, ang maanyag ug mahuyang nga dalaga, ang anak nga babae sa Sion, akong pagabutlon. So, kaning word nga pagabutlon, mga higala, ako kining ipasaysay sa akong kauban, kay kaning magod usahay mga kaigsunan, mga higala, kung imo ni magbasa sa imong literal nga bagwa, di ka kasabot. Kay kung kag manyag, so maingon kag manyag, makilala man na may mga iglesia nga unsam ng klase nga kaanyag, unsam po nagiingon nga mahuyang. Uya, ngano giingon mo siya nga ang mga anak sa babae pagaputlon. So, pwede ba nimo kanang imo ni ma-expound o ma-explain Evangelist Nunez? Og salamat. So, kinahanglan yun mga higala sa pagbasa sa Biblia, atog yung siguro na atong masabtan. So, kining Jeremias, Kapitulo 6, versikulo 2, naghulagway ni siya sa iglesia. Ang iglesia, duha ang gisgutan dire. Na babae, ang maanyag nga babae o ang mahuyang nga dalaga. Mariara ni siya babae, mga higala. Pero ang mahuyang dalaga, nga anak nga mga babae sa Zion, akong pagaputlon. But pasabot, mga higala, kapag mahuman na, pag-exist sa Remnant Church, mga higala, o pagsangyaw sa mayong balita sa tanang kanasuran sa tibuok kalibutan, kining mahuyang na dalaga, nga babae, pagaputlon gud ni. But pasabot, mapamatud-an yun na kini, kakampig yun is dragon. Kung ang dragon na pungot pag-ayo sa Remnant Church, ang dragon sa mga mini nga mga iglesia, nalipay siya. Nalipay siya. Pag-abot na kining babae magsulot og adlaw, mga higala, mo na ang panahon na mapamatud-an sa tibuok kalibutan nga kini di ay mga mahuyang iglesia, pagaputlon, but pasabot mailhan na gyud na kini sila dili gyud ni sila tinuod og dili gyud ni sila makahuman. Kay moingon ganina pagaputlon, mga higala, ambot pasabot ana kanang nahayag ba, napadayag na di sila, kanang gingong pagaputlon, kanang gingon na nahulog na ang bantugang Babylonia, kauban ang mga anak niya. Kay kining mother of harlot, naman siya, di man matawag kini na mother ko, walay mga anak. So kining dalaga, maputol gyud ni siya, but pasabot, mabulag, mapadayag. So, daghay mga teksto nga naggisgutan ang Biblia na mahitungod sa babae na nagrepresent siya sa gitawag nga iglesia or gitawag na salin nga iglesia. Ang gisgutan nato kanina, na ang babae o ang kaliwat sa babae, parehas na sila salin. Sa ana nga panahon, mga higala, na diha, nag-exist na ng babae diha, nga nagbisti o gitawag nga adlaw, but pasabot mo na siya ang kanang gitawag nga triumphant church, karon naaman siya ay kaliwat dito sa Babylonia. So, na nagkupot o na nagbantay sa mga sugo sa Dios o naghupot gihapon sa panghimatod ni Jesus, dito makipaggira ang dragon. So kini siya, mo ni siya ang giingon sa kasulatan, na doon na pa ako'y mga karnero na wala sa akong turil, o sila akong kaon, o dadon ako sila, o kamo mahimong usalang ka mga panon, usalang ka panon, o usalang ka pastor. So mao na siya, mga higala, na kini di ay gitawag nga Remnant Church na babae dire, mao ni siya na mo sangyaw sa tibuok kalibutan sa tanang kanasuran ug makuha niya ang gitawag nga remnant of her seed. Kana maong dili gyud makagira ang dragon sa babae tungod kay kini gitawag naman ni siya og na church triumphant. So didto gyud siya mukipag batok o makipaggira didto gyud sa remnant of her seed, nakadtong nituo sa gitawag nga mensahe sa walay katapusang mayong balita. So mugira siya dito, kaso dili man pud siya ka-attract kay ngano man
Kini siya na nagbantay sa mga sugo sa Dios ug naghupot sa mga panghimatuod may tuod kang Hesus. So daghan ang mga giisgutan ng Biblia may tungod sa babae na nagkahulugan o gitawag nga iglesia. Mabasa ni siya si Isaias 54:5 hangtod 6, Oseas Kapitulo 2, versikulo 19, o ikaduhang Korinto 11, versikulo 2, o ang huli, Episo 5, 22, hangtod 26, nagisgot yun ni siya og babae nga ang kahulugan, iglesia. So, akong ipabasa sa akong kauban diri, Evangelist Joe Repeta, ang giisgutan diri sa Pinadayag 17, versikulo 3, hangtod sa 5. Kung unsa ang gihisgutan dire mga higala. Ang iglesia nga naa diri sa libro sa Pinadayag duna ginisay duha ka klase. Ang una ang katong nagbiste og adlaw, ang katong harlot nya makita nato mga higala nga diri sa libro sa Pinadayag ang duha ka iglesia, ang tinuod nga iglesia ug ang mini nga iglesia. Unya ang diri sa libro usab sa Pinadayag mahigala sa kapitulo 17 versikulo 3 ngadto sa 5 nagingon, ug iya akong gidala diha sa espiritu ngadto sa usa ka kamingawan, ug didto nakita ko ang usa ka babae nga nagkabayo. Kani brother Evangelist Nunez, nindot kining ma-explain nimo unsa kining babae nga nagkabuyo sa usa ka mapintas nga mananap. Lain na sa no, gawas tong babae nga nagbisti og adlaw nya nay harlot na say babae nga nagkabayo. Unya gingon sab diri nagkabayo usa ka mapintas nga mananap nga mapula nga nalukop sa mga ngalan nga masipad-on, ug kini may 7 ka buok ulo ug napulo ka buok sungay. Ug ang babae nagbistig purpura ug iskarlata ug may mga dayan-dayan nga bulawan ug mga batong hamili ug mga mutya. Sa iyang mga kamot may gikuptan siya nga usa ka kupa. Kaning kupa diri Evangelist Nunez imo sining i-appeal og explain. Kupa nga bulawan nga napuno sa kangilaran o kahugawan sa iyang mahilawason. Usa pipot pasabot aning pagka mahilawason, Evangelist Nunez. O diha sa iyang agtang, sa agtang sa brother Evangelist Nunez, doon na say nasulat nga tinago nga ngalan, giingon, Babylonia nga bantugan ang inahan sa mga dautan nga babae o sa mga kangilaran sa yuta. Imo sining pasabton sa nimo sila Evangelist Nunez, unsay buot ning pasaboting inahan sa dautan nga babae. Kinsa man ning inahan sa daotang babae ang gitawag og kangilaran sa yuta. Ako ibalik nimo Evangelist Nunez. Okay, salamat sa pagbasa Evangelist Joe Repeta. So mao ni akong giingon mga higala na kining atong pagatun-an karon sa pagbasa sa Pinadayag 17:3-5 kinahanglan gyud nato na atay gitawag nga rules of interpretation. Kinahanglan pag atong mabasa maatog yung may masabtan kung sa gyud mga kahulugan ani. So sugdan nato sa pagbasa no. So gibasa diri na adunay usa ka babae nga nagkabayo sa mapintas nga mananap nga mapula. Kining babae daan na nato gisulti na mao ni siya ang nagrepresentar sa gitawag nga iglesia. No? Iglesia na kini siya nagkabayo sa hayop nga mapula. Kung ang babae nagrepresentar sa mother of harlot o kining Babylonia nga bantugan, inahan sa mga daotang babae. Karon, unsa may kahulugan sa kining mananap nga mapintas na mapula? Kining mananap nga mapintas, nakasakay ani, nagkabayo ani ang babae. Karon, unsa may kahulugan sa mananap? Sumala sa balaan nga kasulatan mga higala sa atong mabasa diri sa Daniel 7 versikulo 17 laktaw sa 23 akong basahon mga higala. Kining dagkong mga mananap nga upat mao ang upat ka mga hari
nga manindog dinhi sa yuta. So gisgutan diri ang mananap. Unsa gani ang kahulugan sa mananap? Ingon diri ang mananap nga nakita sa pananaw ni Daniel diri sa Daniel 7:17 mao ni ang mga upat ka mga hari. Pud pasabot ang mananap nagahisgot ay siya og usa ka ginharian. Sumala sa 23 mga higala, ingon diri, sa ingon ni ana siya moingon ang upat ka mga mananap mao ang upat ka mga ginharian sa yuta. So nagpasabot ay kay sa atong panahon karon mga higala, ang matag nasod na ay gihari. So ba't pasabot mga higala, kining gisgutan diring upat, dili ni literal nga upat. Ang upat nga gisgutan diri, mao ning gisgutan sa pinadayag 7 na upat ka kanto, upat ka tumoy sa yuta nang but pasabot sa upat, globality. O four corners of the earth. But pasabot mo ni siya ang north, south, east, west. So but pasabot ang kining mananap nga gikabayuan sa babae nga harlot mao ang nagrepresent ni siya sa nasod. Oo. So sumala sa Daniel 7 na ang kahulugan dahil sa mananap mga higala nagahulugan siya og nasod. So nagakontrol siya sa mananap. Kining mananap nga pula, kining pula mga higala sayon ra nato ni siya masabtan. Ano man ang symbolical meaning sa pula mga higala sumala sa Isaiah 1 kanang giingon diha na bisan unsa ka pula ang imong sala pagapution sa sama sa nibi. So ang kahulugan sa kulor na pula mga higala sala na. So kini nga mananap nga gitungtungan sa babaeng harlot pula buot pasabot full of sin kini. Karon kung atong basahon kini nga mananap aduna kini 7 ka buok nga ulo. Ang kini nga mananap usa ka mananap na kulor pula, scarlet color beast ang tawag sa English, na naa siya 7 ka mga ulo og napulo ka mga sungay. Kita na mo ana nga hayop? Ako wala pa. Subot pasabot mga higala wa man hayop na naay 7 ka ulo. Sa literal na hayop, wa gyoy sa creation na hayop na naay 7 ka ulo, naay napulo ka sungay, wala gyud hana mga higala. Unsa man ning but pasabot 7? Ang 7 mga higala nagarepresent na siya sa completeness, perfect. 7 ka mga bukid, 7 ka mga espiritu, o 7 ka mga bulahan. So gigamit ang 7. But pasabot mga higala nag-represent ni siya sa worldwide ba? Oh. So kining napulo universality ang but pasabot sa napulo. So na perfect na gyud ang bugos na gyud ang kadautan. Kini nga hayop kay pula gud ni. So kining ulo nagrepresent ni siya sa gitawag na religious body. Oo. Ngano man, nagrepresent ni siya sa mga iglesia sa kinatibuk-an, completeness. Kay kung imong basahon ang pangungusap, ang Babylonia nga bantugan ang inahan sa mga dautan nga babayi. So kining ulo nagrepresent gihapon ni siya sa gitawag nga iglesia. Sumala sa pinadayag 7 versikulo 10. Kining atong gibasa man diri kay pinadayag 7:3-5 man eh. Pero kung imong basahon ang pinadayag 17:10, ingon diri, niini anaa ang salabutan nga may kaalam. Ang 7 ka mga ulo mao ang 7 ka mga bukid nga gilingkuran sa babayi. Ang pinadayag 17:3 og hanggang 5 og ang pinadayag 17 bersikulo 9 og 10 mga higala sama ra gihapon na nga babayi. Kaning babayi naglingkod man eh. Ang sa may gilingkuran niya ang hayop na nagrepresent og nasod. Oh. O kining ulo nga gisgutan diri mao ni siya ang nagpasabot ni sa bukid na kung atong tuna ang bukid nagrepresent na siya sa iglesia. Ang bukid, ulo, babae nagrepresent na siya sa iglesia. Karon kining hayop na pula
naa man ni pito ka ulo. So, ang mga pito ka ulo naghulagway na siya sa gitawag nga religious body. So, gitawag ni siyang nagkining babaeng naglingkod, mao ni siyang inahan sa mga daotang babaye. So, ang gitukod itong mga daotang babae, mao to ang religious body. Ang buot pasabot sa gilingkuran mga higala, nagkontrolar. Kini nga babae na nagtungtong sa usa ka mananap nga mapula, ug ang mananap na mapula, dunay pito ka mga ulo, na ang pito ka mga ulo nagrepresent siya sa religious body. Buot pasabot, kontrolado ani nga Babylonia ang religious body. Kontrolado niya ang hayop, kontrolado po niya ang gitawag nga mga relihiyosong kalihukan o gitawag nga religious body. Kini nga hayop nag-specific ni siya sa usa ka nasod na murul sa tibuok kalibutan. Mao na kontrolado niya kay gikabayan man para ba ng kabaw tungtong sa kabaw. Kinsa may masunod ang kabaw o ang nagtungtong? Ang nagtungtong gyud sa kabaw. Oh, para sa kabayo, ang masunod gyud dili tong kabayo ang nagtungtong. So ang simbol, ang gihulagway sa Biblia mga higala, gitungtungan sa babae ang usa ka hayop na nagrepresent sa usa ka nasod na mokontrolar sa tibuok kalibutan ug makontrol niya ang pito ka iglesia na nagpasabot sa tanang kaiglesiyahan sa kalibutan liban dito sa babae nga nagsudot og adlaw di gito niya makontrol. So kining babae nagkontrol sa hayop ug nagkontrol pod sa gitawag nga religious body. Karon naaman siya napulo ka mga sungay. Kining sungay mga higala, kung atong tun-an, kanang gitawag na battering rams, mao kining sungay mo magyuni panlaban sa kanang mga kanding gani, kanang gitawag battering rams, mao man na ang pangsungag yun nila. So kining napulo ka sungay mga higala, nagrepresent na siya sa gitawag na civil power, gahom pang civil, batas pang yuta. So ang sungay nagsisgot siya og civil power. So buot pasabot kining babae na nagkontrol sa hayop na mapula, kontrolado niya ang hayop, kontrolado niya ang ulo, kontrolado niya ang mga sungay. Na ang buot pasabot sa hayop, nasod. Ang buot pasabot sa ulo na pito, religious body. Ang buot pasabot sa mga sungay na 10, o napulo ka sungay, gitawag nga universality, 10 toes, 10 commandments, 10 pounds. Buot pasabot sa kinatibuk-an gihapon, universality. Kontrolado niya bisan ang civil power. Kontrolado ang religious body, kontrolado ang civil power, kontrolado ang tibok nasod kay gitungtungan man sa babae. O kini nga babae mga higala, nasa gikuptan nga kupa. Oh, kupa ba? Kini nga kupa, unsa man ni? Bulawan ni. Kining kupa nagrepresent na siya sa propaganda. Kanabang kupa, gold man ni, gold. Ang tao man good, makakita gani gold. Muuyon ka gyud. So ang bot pasapot sa kupa na naay sulod na ingon dire bino na kini ang kupa na bulawan nga puno sa kangil-aran o kahugawan sa iyang pagkamahilawason ay kining kupa mga higala sama na sa akong giingon mo ni iyang ipang propaganda kining kupa. Kaya ang kupa, mao man ni siyang pang-akit na para daghan ang mahikilawa sa iya. Daghan ba ang mo simpatiya sa iya? Oh, kay kining kupa naman ni sunod na bino, ipainom man niya siya nitianan sa tanang hari. Unsa may representation sa bino? Ang representation sa bino, sumala sa mabasa sa Biblia, mga higala, sa symbolical meaning, sa Bible interpretation, ang bino, nagpasabot ni siya sa doktrina. Nagpasabot ni siya sa gitawag nga false doctrine. Kining bino na painom. Dito na nato mabasa sa Pinadayag 18. Oh, sa Pinadayag 18. Pero diri unay tas 17 mga higala. So kining bino, kining kupa na gold na bulawan na puno diha ang gitawag nga kangil-aran. No? Og diha ingon diri nga
kanang Babylonia, kini di ang babae nga naglingkod, mao ni siya ang Babylonia. Og bantugan ni siya, mo ni siya ang inahan sa tanang religious body. Na kung kining mga babaeng dautan, mo gyud ni nalipay gyud ang dragon ani. Nga naman, kini silang mga religious body nga nakontrolar sa babaeng harlot na Babylonia, dili ni sila mutuman sa sugo sa Dios. O dili po ni sila naghupot sa pangpahimatuod kang Hesus. Kadto ra yung babae o katong remnant lang nga kaliwat sa babae ang nanaghupot o nagbantay sa sugo sa Dios. So, mao kana ang kahulugan mga higala. O importante gyud na atog yung masabdan na kining pito ka ulo mao ni siya ang religious body sa kinatibukan. Ang kining sungay na napulo, nagisgot siya sa universality. Universality gani sa kinatibukan na siya, wala gyud. Mao na siya ang civil power, kontrolado sa babae, sa Babylonia, ang gitawag religious body, kontrolado niya ang civil power, kontrolado niya ang tibok nasod kay nakasakay man siya sa maong mapulang hayop. So mo na siya ang atong mai-discuss ani nga tekstos pinadayag 17:3 hangtod sa 5. Akong hatag kang Evangelist Jory Peta ang pagpadayon sa pagbasa sa pinadayag 14 versikulo 6 o 7. So, mao to mahigala nga ang kaning libro sa pinadayag puno gyud sa simbolikal. Kung walay makatudlo nato mahigala, maglibog kita. Ilabi na gyud ining mga symbolics, mga symbols. Gani diri sa kani bitong ang libro sa Daniel, sumpay gina siya sa libro sa pinadayag. Munang kinahanglan gyud nga kinahanglan ta mahibalo mo gid na nga ang ubang mga dili ubang mga pundok dili sa mutuki may tungod sa libro sa pinadayag, i-skip na nila kay nganuman wala man sila mahibaw may tungod niini nya di ko sa kibalo sa meaning ani brother Evangelist Nunez. Ilabi na ni mahigala kani bitong ninot ang matag chapter sa libro sa pinadayag nindot siya. Ilabi na kaning 14 kapitulo 14 16 og 7. Gingon diri mahigala nga mao kini ang gitawag o katapusang mensahe, ang walay katapusang maayong balita nga gingon diri nga kinahanglan gyud nga imantala kini. Unya kini mausab kini ang mahumaning walay katapusang maayong balita kani mubalik ang Ginoo, pero ang kaning walay katapusang maayong balita magapadayon kini mo tawag everlasting gospel kay hantod man sa pagbalik sa Ginoo. Ang pinadaya kapitulo 14 bersikulo 6 ug 7 nagingon diri ang takna sa paghukom sa Dios nahiabot na. So kani mahigala kay niabot na sa future ni siya kay tinuod ang Ginoo muhari magyud sama sa giingon diha sa propesiya sa Daniel 2 nga moabot ang gingharian sa Ginoo ang gi-present sa Stone Kingdom. O gingon diri nga og nakita ko ang laing malunda nga naglupad sa taliwala sa kalangitan sa nganong naglupad mga mahigala tungod kay ang scope ani niya ang upat ka mga corners ang tibuok kalibutan gayud. Gingon diri nga o kini siya may gidalang walay katapusang maayong balita. Sama karon mga higala mao ni ang among gidala usab ang walay katapusang maayong balita. Ang walay katapusang maayong balita mao kini ang pagbalik sa Ginoo. Giingon diri aron imantala ngadto sa mga nakapuyo sa yuta. Nakapuyo sa yuta kinsa man kini kita mga tao nga nakapuyo di sa yuta sa tanang kanasuran o kabanayan gibalik-balik kini diri nga kining ang kuan ang wala katapusang maayong balita para gini sa tanang mga nasod, sa tanang mga lingwahe, banay, kabanayan, pinulungan, ug ingon man tanang katawhan, ug niingon sab diri, ug sa makusog nga tingog siya nga nag-ingon, kahadluki ninyo ang Dios, ug kaniya ihatag ninyo ang himaya. Giingon diri mahigala nga
kinahanglan atong ihatag ang kahadlok sa Dios. Dili ingon nga mahadlok ta kay tungod kay nakakimurag nakakita tag dili maayo, kun dili abot pasabot ani mahigala sa gitawag og kahadlok atong ihatag ang atong pagsalig, atong ihatag ang tibuok natong pagdayeg dito sa Ginoo, ato siyang kahadlokan but pasabot, atong kinahanglan sundon ang masugo sa Ginoo. O padayon gingon diri, atong ihatag kaniya ang himaya, nganong ihatag man nato kay siya ra man gyud ang bugtong nga Dios, siya may naghimo kanato. Kay niingon diri, gipadayon diri, kay ang iyang panahon nihiabot na ang iyang takna sa paghukom. So mo ni mahigala nga kinahanglan unsaon nato pagkahadlok ang Ginoo, kahadlokan to Ginoo pinaagi sa pagsunod sa iyang mga sugo. So Evangelist Nunez, pwede sa nimo ni imong i-explain or i-expound nimo kini nga bersikulo kay sama sa ko ginaingon nga imnindot yo kayo ang libro sa pinadayag kay gawas puno kini sa simbolikal, puno usab kini sa mga meanings nga makaingon nato nga makuha ginato. So imuha ako ihatag si muha ang dugang pang mga kasayuran. Diri mga higala sa gibasa niya sa pinadayag 14 bersikulo 6 hantod sa 7. Ato ning gibasa ganina pero atong hatagan og pag-explain ani kining Remnant Church na atong gitun-an karon nga mao ni siyang gitagaan ng mensahe o ebanghelyo na walay katapusan na isangyaw sa tanang kanasuran, kabanayan o pinulungan o katawhan. O gingon pa diri og sa makusog nga tingog nga nag-ingon, kahadloki ninyo ang Dios o ihatag ninyo kaniya ang himaya. Subot pasabot mga higala, ang Remnant Church sa kulahing mga adlaw sa paglibot nila sa tibuok kalibutan sa tanan, ilang imantala ang gitawag nga paghimaya sa Ginoo. Ang mensahe nila, ang but pasabot aning makusog nga tingog. Ang but pasabot ani pagmantala sa mensahe. Ang voice mga higala, kanang gitawag na loud cry or makusog nga tingog, mao na siya ang last message of mercy sa tanan. Ano man, kahadlokin ninyo ang Dios o kaniya ihatag ninyo ang himaya. Ngano man, kay ang tanang dili mutahod, kay kining kahadloki manggod, dili ni siya literal na mahadlok ka. Kaya musunod ka sa imong amahan o sa imong inahan, nahadlok ka. O, ibig pasabot, dili ni kahadlok na nahadlok. Ang but pasabot sa Biblia, mga higala, kanang gitawag na reverence, na ipagtahod. O, tahuron ang Ginoo, no? Kining gingon diri kahadlokin ninyo ang Dios o kaniya ihatag ninyo ang himaya. Ang but pasabot na himaya diri mga higala, kanang ihatag ang himaya, ang kanang naghisgot ni siya tinuod na pagsimba. Kay ingon sa Ginoo, kawang lang ang inyong pagsimba kanako. Kay inyo magipahimong sugo ang sugo sa tao. So kini mga higala naghisgot diri og matuod na pagsimba. Kay ang paghatag sa himaya sa Ginoo pinaagi sa pagambahan, pinaagi sa pagsimba kaniya sa espiritus kamatuoran. So gusto isangyaw sa tibuok kalibutan ang mensahe sa mayong balita, kini siyang mayong balita walay katapusan sa tanang kanasuran. Imantala nila na kahadlokin ninyo ang Dios o gihatag ninyo kaniya ang himaya. Nagisgot ni siya og paghimaya na ang but pasabot pagsimba. Ngano man, kay naa may gitawag nga paghukom. Ang dili ang paghukom sa Ginoo didto sa gitawag na Babylonia na wala gyud magbantay sa sugo sa Ginoo o wala mga maghupot sa gitawag nga panghimatuod may tungod kang Hesus. So mga higala, napatay pagabasahon dire na importante kaayo, ipadayon lang nato ning basa ang kining pinadayag 14, ipadayon nato sa hantod 11. So magsugod ta sa 9 hantod 11.
Ana, ako'y hatag ang panahon kang Jory Ropeta ang padayon sa pagbasa. Okay, giingon dire pinadayag kapitulo 14 bersikulo 9 ngadto sa 11. Giingon dire, unsa ang mga mensahe nga kinahanglan ihatag sa salin nga iglesia ngadto sa tibuok kalibutan. Ingon pa diri, humani ning tanan, usa na lang kabutang ang angay kong isulti. Tahura ang Dios ug tumana ang iyang mga sugo. So, Evangelist Nunez, i-explain mo unya ni kining tahura ang Dios ug tumana iyang mga sugo. Kay maura kini ang tuyo sa usab, magainom sa bino sa kapungot sa Dios nga pagatagayon nga walay sambog ngadto sa kupa sa iyang kasuko. Unya siya pagasakiton pinaagi sa kalayo o kasupre diha sa atubangan sa mga balaang manulunda o sa atubangan sa kordero o ang aso sa ilang kasakit magautbo hangtod sa kahangturan o sila dili makatagamtam sa pahulay. Kani Evangelist Nunez, pwede sa dinimo ni tagaan nimo pasabot kining namugoy uban ko nga kining makatagamtam. Dili sila makatagamtam og pahulay ingon sila nga kuan sa Ginoo no wa may hustisya Ginoo kay wala dili sila makapahulay kay lima ka di makatagamtam sa pahulay. Imo sa ning appeal og explain sa magabi ug sa madlaw sila nga nisimba sa mapintas nga manap ug sa iyang larawan ug si bisan kinsa nga minarkahan sa iyang ngalan. Imo sa ning appeal Evangelist Nunez, unsa nang marka sa manap, unsa nang numero sa manap o unsa nang imahe sa manap aron dili sila maglibog. So ako ibalik nimo. Salamat. So muna ni siya akong giingon mga higala, na kanang giingon diri sa pinadayag 14:7 na musinggit sa makusog nga tingog nga nag-ingon kahadloki ang Dios o kaniya ihatag ninyo ang himaya. Nagisgot man gud ni siya og gitawag nga tinuod nga pagsimba. Kaya ang paghatag sa himaya diha man makaplagas pagsimba. So, ang Ginoo nagasugo sa iyang salin nga iglesia sa ulahing pagsinggit sa mensahe sa tibuok kalibutan sa tanang kanasuran na ipadayag yun sa makusog nga mensahe o singgit ang tinuod na pagsimba. So karon ang tinuod na pagsimba mga higala, kuan man na, nagisgot man na siyag adlaw. Oh, so diri mga higala, naagi gitawag nga paghukom sa tanan ang Ginoo maghukom. Na diri na nagisgotan sa 9:11. Tanawa ha. Ngingon diri, tahura ang Dios og tumana ang iyang mga sugo. Nganong moingon man siya? Nganong moingon man ang Remnant Church, ang salina iglesia na ihatag niya ang himaya? Ang tubag, wala man gyud nila gihatag ang himaya pinagis pagsimba. Oh, wala man nila tahura ang sugo sa Dios. Oh, kay kung muingon ba ang Ginoo na tahura ang Dios og tumana ang iyang mga sugo kung gituman ang sugo. So, dili na gyud na imantala. Hindi na muingon. Di na gamiton ang Remnant Church. Gamiton ang Remnant Church kay ang duha ka pinasay nga kinaiya sa Remnant Church, mauna siya ang nanagbantay sa sugo sa Dios o nga naghupot sa panghimatod mahitungod kang Hesus. So sa ulahing pagkapanahunan sa pagmantala sa may balita, mga higala, gingon dito tahura ang Dios o tumana ang iyang mga sugo. Ano man? Kay wala man gitahod o wala man gituman ang sugo. So wala gihapon makahatag og pagtahod, wala makahatag og paghimaya sa iyang ngalan. So diri mga higala, ang mga taong dili mosunod ani kay mao ra kini ang tuyo sa usab nga magainom sa bino. Mo ni akong gisgutan ganina nang pag-inom sa bino sa kapungot sa Dios nga pagapatyon nga walay sambog ngadto sa kupa sa iyang kasuko ug siya pagasakiton pinaagis kalayo kasupre. Mao na ni. Ang interpretation ani mga higala, ang sayop nga interpretasyon ani mga higala, muna akong giingon mga higala at mga pinalangga na ang Biblia kinahanglan gyud nato sabton. Ang Biblia kinahanglan gyud masabtan nato pinaagi
sa iyang pag-explain ra gihapon. Tanawa diri ha. Kining gingon na ang dili mutahod o mutuman sa sugo naa may paghukom, no? Karon, ingon diri na sakiton pagasakiton pinaagis kalayo gasupre, no? Ug ang aso sa ilang kasakit magautbo nga hantod sa kahangturan og sila dili makatagamtam sa pahulay o sa magabii o sa maadlaw. Sila nga musimba kinsa tong pagasakiton natos kalayo o gasupre, sila nga musimba sa mapintas nga mananap o sa iyang larawan o ang bisan kinsa nga minarkahan sa iyang ngalan. Okay. Atong samton mga higala na nagisgot na siya og beast, mananap, image beast, ang larawan sa mananap, number of the beast, o gitawag nga mark of the beast. Upat na siya mga higala, mananap, larawan sa mananap, numero sa mananap, o kanang gitawag mark. So ato nang tunan at kini. Ang mananap nagisgot na siya nasod. Ang larawan sa mananap nagisgot na siya karakteristik sa mananap. Nagisgot gihapon siya sa pagsimba. Kay larawan, daghan man ko'y musimbas larawan mga higala. Karon, ingon dire, ang musimbas mananap. So musimba gani kas larawan, simba kas mananap. Kay larawan man mananap. So, mo na karon dili gyud maayo na musimba kas larawan. So gingon dire, kining musimba sa larawan, nagsimbas mananap og sa marka, kining gitawag nga marka, ang mark of the beast, mga higala, ang iyang marka o timaan, mao na siyang adlaw nga Domingo. Oh, ang marka gani adlaw na siya. Anang ilhanan niya ng pagsimba, kay gisgutan diri pagsimba. Kining mananap naa ni siya marka, na siya imahis mananap na marka. Ang imahe niya mo na siya ang nagrepresent sa karakteristik sa mananap. Na unsa may karakteristik sa mananap? Prinsipyo ba na musimba? Unsa nga marka? Ilhanan, mao na siya ang adlaw nga naunang adlaw. Mao na siyang adlaw nga Domingo. Mao na siyang gitawag nga marka sa mananap. Unsa man ning numeros mananap? Ang numeros mananap mo na ang 666 mga higala. So diri mga higala, ang mga taong pagasakiton sa kalayog asupre, kadto siyang wala mutahod sa Dios, wala magbantay sa mga sugo sa Dios, wala mihatag og himaya sa Dios, didto sila may agom sa paghukom sa Dios. Sa pagasakiton adlaw gabi. Nganong adlaw gabi? Kay ang impierno mga higala, dili man na kanang pag-ulan sa impierno, dili man na ingon na usa ka adlaw lang. Na mukabat na siya og pila ka adlaw. Pila ka adlaw? Ha? Ang adlaw sa impierno mga higala, sa sunod na lang nato kay mas maayo nang kanang atong usahay ma-suspense ba. So, ini mga higala, but pasabot ang Remnant Church magmantala sila sa walay katapusang maayong balita sa tibok kalibutan sa tanang kanasuran. Ang ay kadlokin ninyo ang Dios o gihatag kaniya ang himaya. But pasabot ang tinuod nga pagsimba, ang tinuod na paghatag sa himaya sa Ginoo. Kay ngano man ang tanang mosimba sa larawan sa mananap o sa mananap o dito sa iyang marka mga higala, mauna siya ang mahiagom dito sa kalayo o kasupre pagasakiton. Karon kanang giingon diri mga higala, adlaw gabi tinuod man na, pero di wala siya magpasabot na wala gyoy kahumanan. Sa sunod ato na siya o natalakay naman nato no na ang mga abo sa mga dautan mupilit sa mga lapalapa sa mga matarong. Subot pasabot mga higala, naagyod na siya. Dili pasabot na walay katapusan gyud na impierno. Dili but pasabot diha na kanang ang but pasabot ana na dili gyud siya matapos hanggat naapay ugat ni sanga. Kay para bas kayo, di man na muundang og ang kayo kung naapay mahabilin. So, once na mawala, masunog na niya tanan, maabunan at mapaong na ang kayo. So, dili gyud siya mahuman hanggat na ay mahabilin na sanga o ugat. So, mao na siya, di siya mampalong ba?
So, pero sa nature, tanaw ni mo kalayo, maugdaw man na. Kung wala na, maabo na, wala may kayo. So, pag masunog na tanan, ingong ka sa Malakyas 4, na mabot ang adlaw na daw hurno, na magasunog sa mga mapalabilabihon, mga dautan, o tamakan sa mga dauta, sa mga matarong, o sa ilang lapalapa, ang abo sa mga dautan. So matapos gid mga higala, kay kung di matapos, mo man ni ang bagong diri maghapon ipa haluna ang bagong yuta. So mao na siya mga higala, no? Tungod kay ang atong oras dili naman gyud motugot mga higala. So ato ni siyang ipadayon ugma na ang may tungod sa pag tuon niini nga gitawag nga ang salin nga iglesia sa Dios. So ako ihatag ang dugang pa na pag-explain ani sa akong kauban, Evangelist Jory Rupeta. Maura to sa Megala kay napamatay part 1 kay kanigod nga topic taas ni siya niya dili sad maayo nga dali-dalion siya unya dili pud maayo nga di pud ta kasabot. So ani na Megala sa sunod higayon amo sa kamong giimbitar nga muuban sa among programa. O kung doon na mo mga kalibog, mga portana, pwede rin kayo mo comment sa among page nga Pamalandong sa Kabuntagon, Cebu. Ito na, mga portana po, pwede rin yung i-contact si Brother JC Atuel, si John Binundo, kining ubos niyo alagad, Jory Rupita, o si Evangelist Jory Nunez. So, maorsa ni siya mahigala kay napamaniparto niya nindot sa kayo ang paghulago pag-explain sa kung kauban kay ang libro mo sa pinadayag kung walay mo tulo nimo di kita kasabot borboray sa libro sa Daniel ang ubabayang mga pundok nini ilagay nilang escape nila di sila magisgot may tungod ni kay kung magisgot sila ni may tungod nini mabunggo gid sila mailhan gid ang ilang doktrina kung tinuod ba ni o dili kay ang libro manggod sa Daniel og pinadayag base gini siya sa istorya sa kalibutan niya base usab siya kung kinsa gyud ang tinuod nga salin nga iglesia. So dili lang sa takoto may gala og daghang salamat sa inyong pagpaminaw.